Tinuig nga Festival of Lights sa City Hall ug Gaston Park sa Cagayan de Oro City gisugdan na samtang Christmas Village around the world subay sa kasaulugan sa Pasko de Oro 2022 gisugdan na sab. Ani ang report. Mabulokon, ingrande ug patsadang mga disenyo. Kini ang pipila lamang sa mga makita sa Christmas lighting display sa Cagayan de Oro City Hall ug Gaston Park sa Cagayan de Oro City alang sa tinuig nga Festival of Lights. Among atraksyon masinati sa mga Cagayanon matag gabii sa tibok bulan sa Disyembre aron mabati gyud ang Kapaskuhan. Sumala sa lokal nga kagamhanan, White Christmas ang tema sa Festival of Lights karong tuiga. Wala sab nawala ang Christmas fountain sa Gaston Park nga usa sa mga main attraction matag holiday season. Ang pagpasiga sa atong suga diri sa City Hall, timailhan kini nga ang atong ekonomiya sa hinay-hinay mibalik na. Gituyo na ko ning puti karon ang tema sa Kapaskuhan kay nagato ako nga puno kini sa paglaom o panaghiusa. Kani karon bag ubiyang open ang pandemic. So inani murag simple lang pero okay kay White Christmas, White City Hall. Elegance kay tanawon bugnaw. Karon nga nagsaulog ang ato ang Christmas Festival, murag time nga maghiusa ang mga tawo og tsada pod siya. Samtang ang labing unang Christmas Village around the world nga kompetisyon subay sa kasaulugan sa Pasko de Oro ang gisugdan na sab sa Divisoria area sa Cagayan de Oro City. Sa lugar, daw nalibot nimo ang ubang nasod sa kalibutan tungod sa mga patsadang disenyo nga ginama sa mga artist gikan sa nagkadayang barangay sa syudad. Anaa ang sikat nga Statue of Liberty ug Hollywood sign sa ilang Christmas design. Daw mura na sab kag naa sa Paris tungod na sab sa Eiffel Tower nga gidisenyo. Agaw atensyon sab ang disenyo sa Barangay Tablon nga nagrepresenta sa nasod Germany with snow effects pa ang Christmas Village. Life-size design sab ang pambato sa Barangay Kamaman-an nga makapawaw gyud nga nagrepresenta sa nasod Brazil. Siyempre nalingaw kami sa atong dekorasyon din sa atong Divisoria. Mga first time diri nga naay Hollywood. Oh. Nice kay siya nindot Napay kayo. Brazil dito Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.